Mga igsuon, mayang hapon kaninyong tanan. Nganuman mga igsuon nga ang Pilipinas gitawag nga Land of Promise. Ug ang Mindanao ra bagyod ang gitawag nga Land of Promise. Mindanao is the Land of Promise. Dili Luzon, dili Visayas, kundi Mindanao. Ug bisan pa man gani sa atong national anthem, ang titulo o ang title sa atong national anthem Lupang Hinirang. Kung sa Bisaya, yutang gisaad o gipili. Wala ba kamo mahibulong mga igsuon nga ngano man nga sa kadaghan sa nasod sa tibuok kalibutan ngano ang Pilipinas pa man ang Mindanao ang gitawag nga Land of Promise. Mubalik kita sa kasaysayan mga igsoon. Sa diha nga ang amahan gibalhin niya ang gingharian nga gikan sa Israel, gibalhin niya sa usa ka nasod nga nagapamunga. Ang pangutana mga igsoon kung unsang nasura. Bisan ang kasaysayan sa kasulatan mga kaigsunan saksi bahin ni ana nga ang gingharian samahan nga gikan sa mga Hudiyo sa nasod sa Israel gibalhin sa usa ka nasod nga nagapamunga. Atong mabasa mga kaigsuunan sa Mateo 21 versikulo 43 nga nagaingon, og midugang pagpamulong si Jesus, busa istoryahan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug gihatag kini ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga. So mao kadto mga kaigsuunan ang pamatuod nga gibalhin gayod ang gingharian samahan sa nasod sa Israel sa usa ka nasod nga nagapamunga. Ang pangutana mga igsuon kung unsang nasura. Sa kasulatan sa kasaysayan, dunay mga timaan sa usa ka nasod diin ang amahan iyang gibalhin sa usa ka nasod ang maong gingharian. Atong basahon mga kaigsuunan Isayas 24 versikulo 15 nga nagaingon, kadtong anaa sa sidlakan magdayeg sa amahan ang katawhan nga nagpuyo sa kabaybayunan sa mga pulo sa dagat magdayeg samahan sa Dios sa Israel. Mao kadto mga kaigsuunan nga dunay gitawag dito nga sidlakan. Kadtong anaa daw sa sidlakan sa mga pulo sa dagat, ang katawhan dito magdayeg sa Dios sa Israel mga igsoon. Dili Dios sa China, dili po Dios sa Japan, dili Dios sa Arabia, dili Dios sa India, dili po Dios sa Amerika, kundi dihang dapita gidayeg ang Dios sa Israel. Unsa mang nasura mga igsoon ang naa sa sidlakan nga mga pulo sa dagat. Kung magsukad ta sa Israel mga igsoon, ang sidlakan ang silangan dinhi dapit sa China, Japan, Pilipinas, Malaysia, Indonesia. Sa kasadpan diyan na itong mga Europe, America, South America, North America, England, diha ang kasadpan. Muna yung mga lugar sa kasadpan. Ang propesiya, si Propeta Isayas, propesiya siya, nagatagna nga sa sidlakang bahin, gidayeg ang Diyos sa Israel sa mga pulo sa dagat. Unsa mang nasura mga igsuon ang naa sa sidlakang dapit nga mga pulo sa dagat. Ang Japan ba? Ang China ba? Ang India ba? Ang Taiwan ba? Ang Malaysia ba? Ang Indonesia?
Ang Australia ba o ang Pilipinas mga igsoon? Ang Pilipinas mga igsoon mao ang pinakadaghan nga island sa tibuok kalibutan. Usa ka nasod nga pinakadaghan nga island kapulo-puloan sa dagat mga igsoon. Ug ang Pilipinas mga igsoon naapod sa sidlakang dapit mga igsoon. Kay matud pa sa saad mga igsoon nga ang amahan magtawag usa ka tawo nga sama sa ibong mandaragit sa silangang dapit sa halayong yuta na aron sa pagtuman sa kabuton samahan. Sa ato pa mga kaigsuunan, naa sa silangang dapit sa halayong yuta, mga pulo sa dagat. Kay matud pa sa saad samahan, nga biyaan niya ang iyang kaugalingong katawhan kay wala siya dawata sa iyang kaugalingong katawhan. Busa, miadto siya sa usa ka nasod nga wala sa ilha ug miipon sa mga hintil. Basahon nato mga igsoon ang Malakyas 1:11. Gikan sa sidlakan hantod sa kasadpan, ang akong ngalan gipasidunggan sa nasod sa mga hintil. Bisan diing dapita nagsunog silag insenso, alang kanako ug naghimo og putli nga halad. So ang giingon dito mga kaigsuunan nga gikan daw sa sidlakan paingon sa kasadpan, gipasidunggan ang iyang ngalan sa nasod sa mga hintil. Kung muingon tag hintil mga igsuon, mao kana ang mga tawo nga walay relihiyon ug walay Dios. Ang mga Pilipino kaniadto mga igsuon nga nagpuyo dinhi sa nasod sa Pilipinas, puro sila mga hintil kaniadto. Sa wala pa kini sa kupa sa mga banyagang relihiyon sa mga Kastila ug Amerikano ug Hapon, ang mga Pilipino kaniadto walay relihiyon mga ikaigsuonan. Naabot ang relihiyon dinhi sa atong nasod sa Pilipinas panahon sa pananakop sa mga langyaw nga mga kanasuran. Mubalik kita sa atong gisgutan mga igsoon bahin sa Land of Promise. Nga gikan sa nasod sa Israel gibalhin ang gingarian sa usa ka nasod nga nagapamunga. Nga matud pa sa mga propeta sa mga tagna nga diha sa silangan gidayeg ang Dios sa Israel sa mga pulo sa dagat, sa halayong yuta sa sidlagang dapit. Diin gipasidunggan ang ngalan samahan sa mga nasod sa mga hintil. Sa ato pa mga kaigsuunan, wala kanay reliyon kanang mga tawhana. Kinsa man kana. Kung muadto ta sa Japan mga kaigsuunan, dili man Dios sa Israel ang gidayeg dito. Kundili ang reliyon nga na dito gitawag og Sikhism. Siguro nanak ang ilang giila dito. Kung muadto po ta sa China, ang ilang gidayeg dito mao si Confucius. Kung muadto po ta sa India, ang ilang gidayeg dito mao si Shiva o Vishnu, mga Hinduism. Kung muadto po ta sa Taiwan, sa Thailand, ang ilang gidayeg dito ang Diyos nga mao si Buddha, Buddhism. Unsa mang nasuras sa sidlakang dapit mga kaigsuunan ang nagdayeg sa Diyos sa Israel. Dili na to ikalimod mga kaigsuunan, mao lamang ang nasod sa Pilipinas. Nga matud pa usa ka nasod nga nagapamunga, buot pasabot mga kaigsuunan nagapamunga sa pagtuo. Kay dinhi sa Pilipinas daghan og relihiyon og daghan ang mga magtotoo samahan nga nagsimba sa Diyos sa Israel. Atong basahon mga kaigsuunan ang Oseas 1:10 paingon 11 nga nagaingon, apan ang katawan sa Israel may sama kadaghan sa balas sa kabaybayunan nga dili matakos o maihap. Ug didto sa dapit din gitawag sila nga dili akong katawhan, tawgon unya sila nga mga anak sa buhi nga Dios.
ug mahiusa pag-usab ang katawhan sa Huda ug sa Israel ug magpili sila ilang pangulo ug mutubo sila ug muuswag ang ilang nasod. Halandumon kayo ang adlaw ni Jezreel. Sumatod pa mga igsoon, dito daw sa dapit din gitawag na dili daw iyang katawhan, gitawag na nga mga anak sa Dios nga buhi. Ipahiuli ang katawhan sa Israel mga igsoon. Didto sa usa ka nasod mga igsoon nga mauswagon. Sa ato pa mga igsoon, dito daw sa usa ka nasod gipahiuli ang katawhan sa Israel ug sa Huda. Kanang nasura, kanang mga katawhan daw diha wala daw nagiila samahan kaniadto nga iyang katawhan. Karon giila na niya nga mga anak sa Dios nga buhi. Atong basahon mga kaigsunan ang Ezekiel 43 versikulo 2 nga nagaingon, unya akong nakita ang himaya sa amahan sa Dios sa Israel nga nagikan sa sidlakan. Ang iyang tingog sama sa dahunog sa dagat ug misanag ang yuta gumikan sa iyang himaya. Mao kana mga igsuon nga ang himaya nga sa amahan nagikan sa Israel. Nagikan sa silangan mga igsuon. Ang himaya daw sa amahan nagikan sa silakan mga igsuon. Ug ato pagayong mabasa mga kaigsuonan sa gipadayag 7:2 nga nagaingon, unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan, dala niya ang igsisilyo nga iya sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios ug gahom sa pagdaot sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, ayaw hilabti ang yuta ug ang dagat ug ang kakahuyan hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. Mao kana mga igsoon nga si Juan nga usa ka nagpadayag sa usa ka tagna sa kay padayag mga kaigsuonan, yang nakita ang usa ka anghel nga gikan sa sidlakan. Dala niya ang igsisilyo sa buhing Dios mga igsoon, nga mao ang patik sa mga katawhan sa Dios mga igsoon. Angay na kong ipahibalo kaninyo mga kaigsuonan nga ang gitumong niining maong mga nabasahan nato dinhi sa kasaysayan, nabisan ang kasaysayan saksi mga kaigsuonan, di natoy kay lumod nga mao na kining nasod nga Pilipinas. Ug bisan pa man mga historian, ug bisan pa kinsang mga tawo nga naay iniskwelahan, dili makasaysay sa insakto nga kasaysayan kun ngano man nga gitawag kining nasod sa Pilipinas kun Mindanao nga usa ka nasod nga pinili o land of promise, yutang sinaad. Tungod kana mga kaigsuonan, ang nagsaad mao ang amahan. Sa panahon ni Papa Jesus, sa diha nga miingon siya sa mga katawhan sa mga Hudiyo sa nasod sa Israel nga kwaon niya gikan sa nasod sa Israel ang gingharian ug ibalhin niya kidi sa nasod nga nagapamunga. Didto nagsugod ang usa ka saad mga igsoon nga ibalhin niya sa usa ka nasod mga igsoon. Ug kanang nasura mga pulo sa dagat nga naa sa sidlakan sa halayong yuta sa silangan. Diin kanang mga tawhana, mga hintil mga igsuon, walay Dios ug walay relihiyon. Kaniadto wala sila giila nga mga katawhan samahan. Ug karon giila na sila nga mga anak sa buhi nga Dios. Mga igsuon, ang nasod nga Pilipinas sa Mindanao, sa pulo sa Mindanao mga igsuon, anaa dinhi ang gingharian sa Dios. Gipahiuli ni samahan mga igsoon ang gingharian sa Dios nga gikan sa Israel paingon dinhi sa Pilipinas. Dinhira bagyod sa Mindanao mga igsoon. Busa mga igsoon, sumala sa atong mabasa sa Sofonias 2:3 nga nagaingon, pangitaa ninyo ang amahan, kamong tanang mapaubsanon ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong ug pagmapaubsanon
basing mahilikay kamo ining abot sa adlaw sa kasuko samahan. Atong pangitaon mga kaigsuonan ang gingharian sa Dios samtang hikaplagan pa. Dinhi sa nasod sa Pilipinas, sa pulo sa Mindanao mga igsoon. Kay ang gingharian samahan mga igsoon nagtumong kana sa usa ka pagtulunan.